So muna ni guys, yung mga spaghetti. Sali po si mong sali po. Kuan, Thai bones, di makita ang Thai bones, kani siya. Ang cake, wow. Ay, pakitong na ako ha, kaya makatong na ako. Go guys! Grabe Ate Mona Lisa. Oy, agka lang na ikuan. Assistant. Yes, assistant na to si Ate Mona Lisa. Ang cooker of the year. So, manis na guys, ikuan. Si Tutman. Kalimut us mga. Renny Jane. Nang iyang course there guys. Manipod guys na. Hanas ka adyo muluto. Hanas ka adyo muluto, maday. Mana spaghetti. Spaghetti ni siya ha. Sa pansit. Iyan nakapigahod na. So na to guys, ato ang camera guys, hanap ka adyo. So pasensya na. Basta spaghetti na siya, hindi na tinapa ha. Spaghetti na. Sauce. Oh, sauce siya, hindi na tinapag sauce na mo. Pure nga kuan jud na siya. Sos gani. Unsa sos ninyo tinapa? Yes, sa tinapa uy. Ketchup na. Yeah, okay kayo, good job. Delikado na. Kung gusto mo order guys, just call Renny Jane Couture. Yeah, Magdoa Couture. Na, kalimot mo sa yung pangalan. Sige na. How's it now? Init. Okay, kumanahin doon. Tawag doon, te. May ibo po, te. Dala. Ay, ibo po naman. Oh, ibo. Sige, te. Ako, sige. Ma'am. Isa. Bukat man ang anak mag-anak ko. Ano na, ibutang. Ano na sa ate, uy. Sige. Hala. Ba nang usik niya, basta sigurado masip tanan. Taran ka mapunta. Mag-pray pa yung mother. Sige, mabutang cheese kasi dartig, cheese. Mandara. Mabutan na miss cheese, guys. Diyan hanap mo kasi kamera maunang ingana na. Sa front ta mo gito. Nga naman na. Dadaan na ati. Mura mapakuli na niya. Uy, kang ihurot ning Eden. Ayaw po. Kung kami gamitan na. Put doon? Kanuna na to eh. Hindi kuman. Hoy. Hoy. So manis na guys, ang kanang mga kuan, ready to mingle. Oy, mga way man. Ready.
Hay mangaway. Mangaway man yung sibuyas. Kompleto man di sweet. So na tayo chef karon guys, gikan man ni sa kuan. Taga-asa ka te? Taga Mindanao. Oh, shout out dai ko sa taga Mindanao. Imo apelyido sa dali mo te, Mindanao. Bantinay oy. Bantinay. Shout out dai ko sa Bantinay family dia. Ahong gimong chef sa karon sa Jati nay mga kaigawan diha. Ako ay di ko chef. Mga ba, chef digay muna. So may mong handa guys, isus mag-spaghetti, adobo og sinabaw ko no ba nampod. Sakto ba ka pud ni gani? Sakto na siya. Sa pang sabaw. Pansit o sabaw. Aganing karot sakto ning karots. Pansit na talo. Na Ginoo ko agis ala budget isa ka budget guys. Ay na butang spaghetti, butang spaghetti karots. Uy, pwede good. Pwede? Siya. Kaya ang amo sa Isa ra man kabuk ko na budget. pero okay lang. Pati hotdog para sa spaghetti. Natay 2 kilo nga spag. Narang chef o Eden. O katong chef dai guys, ganin gigikan pa ni sa San Pascual Bohol, kikuha pa ni gipick up pa ni nin travel pa ni duha ka buntod. Original. Oh, original chef muluto sa kuan spaghetti kay marami siya mga banggiitan ba nga tigluto kani si Jassy. Si pangano tunod gang Jane. Renny Jane Cotor dai. Eskwelahan Ala ko, magduwa. Renny Jane Cotor huwiso ko no. Magduwa. Ay magduwa di ay. Ang giluto rin siya guys, is kanang kuan spaghetti to. Ang kani para sa spaghetti gang no, para sa spaghetti kani para sa kuan. Adobo na. Adobo. Habis kang gang. Nagkamani mo ichikirang yatag. So muna ni guys, ang mga spaghetti. Sali po sa imong sali po. Kuan, Thai bones, di makita ang Thai bones. Kani siya. Ang cake, wow. Cake niya do. So preparing mga putahe guys, marami ko na putahe. 1, 2, 3, 4, 5. Ikalima tong gikuan guys, gi sabaw ni Instagram, dili isikugihan ka dyan no? Usa na lang yun. Nanggawas mag oil eh. So sa baka din eh. Nagkabisita guys, gikan Pascual eh. San Pascual. Gang, para spaghetti alam mo ka ni Gang. Sa titubi. Are. Kaya para sa kanang kuan. Oh. Oh. Ug di ka mag-isulti pa dapat nga na ante oh. Diyan. Gamutin mo. Dani. Hala ka rin chef mo. Ano man dyan yung gi-eskwelahan dyan. Oo, ay. Pareha malita pero di lang ako nga ni. Ano mo ha? Bake. Bake. Mga kuan. Oh, tayo mga cake. Kompleto. Papel. Ay, kay wala ko papel na nilsan. Sige na, sagdi na. Atim na Lisa kay murag kinakusgan eh. Padol sa pagkaon ti. Oh, sige na. Nalibog pa guys, isa mo ka opening prayer. Sige. Sige. Awa na. Green na siya, good. Pero sa kuan. Di. Oh, sila, moros. Sige, dito gubad na ya. Oh, screen. Sige. Sasamahan sana sa espiritu. Lord, salamat sa karong adlaw nga ikalima. Amen. Amen. Katawa man. Ikulbaan. Exam.
Ay, ay. Uy, magaling. Galing mo tayo kandi. Galing mo tayo karang kuhan. Butang isa karang kuhan. Nanda ayo dikutul kayak. Nanda guys. Baba ba do? Magaling huy pa. Sa huy pa. Okay. Back up po. Doon na isa lagi. Kimagbuto piti. Happy birthday, Adon. Uy, pado. Happy birthday. Uy, pakas ka. Ay. Eh, mga ano ta?